Anong abli man yung balay? Uy! Oh, sina ang kusina dahil tuod, no? Ay, kakapoy sa kong lawas. Hindi sa ko gamay, be. Sakit sa kong likod, oy. Lisod yun yung wala yung trabaho. Labar gyud in town. Dawat labada, labadere, labadidto. Ang akong bana rong may laki. Kasakit, oy. Ah. Ay, ang pugka ron, no? Isko? Ay, may kang tawana, oy. Di. Isko! Ay, oh, may tao din, hindi ay. Animal, ginitawahan na. Gibiyaan na ni balay. Uy, sira. Ay, hindi karon, no? Sus, nagsugal na po to. Big, karon ka. Apason ko. So, guys ko. Diyan ka barahan yan, ikaw muli. Uli na karon. Hilas ni mo, no? May kay ka. Uli na lagi karon. Nabukto kong dilaban dito. Ikaw, barahan lang ka diha. Hilas mo nimo. Uli na lagi ko. Una rito. Uli ha, uli gyud. First try, first try. Batuon ta ka diha ron. Ako man. Salig, dito mo. Ato, magka murag ina boy. Bay, muli lang ka bay, sugat ang sawa ay. Ay lagi hadlok ato, hadlok mo gusto nako god. Hadlok eh, bro, abot to ron. Ah, Pas, basta yung hadlok lagi na nako. Ay puspos rong ko na usahay maglagot ko sa balay. Lagi. Hadlok na god pagara-gara lang to kay sikas ba. Ay, paguli kay kon. Kay dula ta dula dula. Hadlok mo kana niya. Bantay na report og mga puspos kag mayo. Ay so dili lagi to. Tuor gud mo ato. Ulaw ba kay na? Biyaan ko to patig na akong to asawa to. Lida? Ikaw ba? Hilas kay ka. Magapasapas ka na ako dito. Bato-bato pa ka, pakauwawan ko nimo. Okay na ha. Sapot mo ko ni malaka. Sapot. Kapag ko dilabang istiha ka. Ipakauwawan ko nimo to sa sikat na kay ka to. Oy, gipakawalawan. Kisa may gipakawalawan. Ako ikaw. Ako mo kawawan, bato-bato ka dito. Onya, tagam ka. Mao na na. Na sikat na kay ka to yung gibuhat. Kahilas nimo no? Nabuktot ko gilaba. Tanang-tanang trabaho gisudlan ako para nimo. Nya ikaw nagpadako na kasi mong lawas, wa kay trabaho, wa kay kartiyo. Pasugal-sugal ka pa. Ay, so, ay, magbahay ko ba ya isko? Ikaw ako nabana, oy. Nagbahay, jud ko isko, ikaw ka nabana, animala ka. Lang di ay. Murag kag giangayan ana imong nawong. Ang ayang nawong. Nagpag to sa akin mamana mo, mumugot jud ka. Malay ko ilang kuan ay Francisca. Laban na pod. Labanida. Ah, kana ko taguan akong kwarta no? Akong pitaka, wala din makita sa bahis na ko. Ah, ano? Di. Isod ko din hinapita. Ipasok-sok-sok lang samot. Kitaan sa ali animal dako. Ah, kana ko ibutang no? Kana di na makitaan. Ay, husto diri sa ilalo di an. Diri lang di. Siya makitaan pa panuway dako. Okay. Ay, pagkadagan na ba kong labunod lang Franciscan dako. Malasa tong dulaa eh. Sus, ano gid mo kay kwarta ani. Asa tay puhunan ani ron? Pitaka tong isang asawa nako aka to gibutang men lang to. Pita. Dire. Asa ka to gibutang eh. Uy, ala. Ang pitaka. Ano ko'y puhunan ani? Balik ko ito sugalan, may lang makabawi ko. Ay, salamat. Dako-dako ang gitawang gihatag ni Francisca nako. Ako na ang gitawang to akong kwarta. Ngano ba? Animal. Animal. Paano kay kinita ko sa isko, oy? Wag yun. Ikaw, Ikaw, kita ka sa animal. Karon ka lang. Karon ka lang, Isko. Karon ka lang. Karon ka lang. Yaw, animal gid si Isko. Nabuktot ko gilaba. Unya gikawat lang. Isko! Animal kita ko naman ka karon ka. Tong animala ka ha? Tungod ka animala ka karon ka lang. Tawan mo bro. Dagon bay. Mao gid akong ginuna. Run. Run. Ano man? Huwag ko nang awat. Sino ko nga? Kuan dito. Ambot lang. Sino Huwag ko na. Pataka na panangil. Ano nagbago ka dito? Pataka na. Sa pataka na panangil. Magbuwag ta. Animala ka, magbuwag ta. Magbuwag, magbuwag ka. Magbuwag ka. Ikaw ay aking minahal. Kasama ko ang may kapal. Ngunit at ako pala'y naging sa Tamok.